Oh, na tubig ani napita. Na tubig oh. Tubigan natin. Hey guys, na iwit ka na ng abono. Mao ni ang gihagdutan kay aron nga inig patubig ani mo maulian. Tahi dari di tanawa di respikas. Manani itsahig abono. Nindot ng inyong tubo. Karang kinaubsan nga luwang mauni si Jay. Wa maabutig tubig. Karong gabi patubigan ni siya. Ni siling. Diya mer sa gibuo na pud hapit mer. Ngadyo ra pud kadani pangsuhog sa gibo pohon. Ang karon ang bayad sa abono mayahang ipamarajig nimo mer. Hello. Hello. Kay karong kuan. Di apa di ahag tunon. Dali ra ni tubog kahoy-kahoy. Ha? Ha? Saan man pag-stop? Hagnot. May tubig. May tubig. Yung kinaubsang luwang. Diya, intaw rin gihagnotan, ijawat. Yung mga adyo, itong tanam kay... Yan ako na, nangibot na ko. Ina, di apo gahang apo guys, ning tabang. Ano kinabuhi og pobre, maning kamot. Hello! Awa guys. Tanong. Inday matutupi. Ya. Bata dia ni tabang og agnot guys. Praktisan kay araw. Tama oh. Di praktisan. Di makatultrabaho guys. Stop ka dai. Nay! Pero... May tubig, Nay! Lagi. Kamang tubig? Mamuagas. Nay! Mana po ni init dali, Nay? Singa. Akong kwansan. Mama ona ni agian kadong sa area nga 150 mo ta mong giagian then dari mi mo dong tong sa area paras kay regitid kayo.
Damag ako. Mo nagyanan sa tubig. Mao to ang area ma'am oh, mao to ah. Itong naibay-bay. Oh, kanang naitaw nga nagkuan. Nang hinlo. Dili na lang mi mutamak adto ma'am kay lapok. Basta mao na ni ang tubig. Mo na yung tubig, ma'am. Gikan adto. Mao na iyang irrigated supply. Kana. Padong na to. Stop.